Burong TV. Kambanay. Mount Kabanay? Ya, why vulkan? Ya, mo na mo guys si Bulandoy. Yes, Belandoy. Yes, ka Belandoy. Si Burong Landoy. Burung landoy. Sa mga kabarong. Burung. Manguha na may takong. Ako dahil si burung gwapo. Ako na si Burong Bugi. Ako na si Burong TV. Let's go mga kaburong. Mga bata. Asa man? Kini? Oo. Mo na si mga barong, mo na si taggong kabarong. Mo na siya. May sudanan. Landoy, sudanan Landoy. Mo na siya takong kaning dili talinis. Hindi ko biyansa kaya kay Roma dili ha, matulog sa Roma. Apa asal bita? Oh, dero. Oke, nasi mga kabarong aman si tiak ng mga kabarong. Oh. 3-0. Obay-obay na mga kabarong na, hapit ng puno. Nagmaas ba ng intil na to, oy? Asa? Padong ta sa bungtod mga kabarong ha. Burong gwapo lingis siya diri, burong gwapo. Mas maganda na makita yung mga gwapo. Sige, sige, go. Landa yo, isud. Kasi di na mau pala patag. Mau di. Tara. Tara kita na si Burong TV ha. Burong TV. At pa. Oh, sige na magtupa-tupa. Yo ako ano sa ko. Tara mga kaburong. Okay. Tambal sa hubat. Mo si tambal sa hubat. Oh. Babaw ah. Babaw. Oh, ko liyat eh. Kuita lang. Una pa ka to. Nandoy kita sudah nandoy. Ano yan? Narapit mo. Ako lang mo. Dali na mahug. Kabarong. So, dako ba tawo ni hubi. Iho ah. Dako ba na. Udah. Tara. Nasa dia? Sa mga kaburong, mani takgong. Tara. Go. Snail mo na. Ano oras di eh? Kuha to, Landoy. Nandoy kay batang gani ko sukat-kat dai. Samar na si bato sa ilang bibi na pito. Anapog nga ka ng bato kay kuan ba? Ajip. Ajip. Sa man? Tara. O kuan na lang, ako babadyo po kuan, kupuha gini mo eh. Kaburong. Yeah. Mawari ko kaya kaya kabugi. Ha? Di ka na maoy. Dili maubong. Mga barong, sagkaon kayo mga kabarong, nahirapan ako sa kalisod mga kabarong. Nahirapan sa kalisod. Dandahan lang. Yep. Hirap ng daanan mga kabarong.
Mga kabarong. Oo. Wow. Kapit-kapit baru magmangki. Oo. Nahirapan ako sa kalisod dito mga kabarong. Oh, yaw bata amdag sa kayo. Ano ba yan? Tro, buso. Dara. Tro. Ayog hangad. Ato bang dri? Nangita pa sa glain. Ay ito. Nangita Oh, pa. Oo. Wow. Yaw wala batay. Una pa. Tro, dako kayo. Tro. Tagak. Asa sulanan? Dara. Ato dali. Okay. Abay na mga kabarong oh. Wow. Abay. Mga 1 kilo na. So, di ba munggol tagsing kung buka na. Si burong gwapo na wag tangasa ka ha. Oh. Dara ba minuon ni uli na kadong. Oh sige kakawa si burong gwapo mga kabarong. Iso na dali. Iso sila sa imong kwansa. Bulsa. Dahil kay dadasag bag, so ano mo bag? Sure sa imong bag eh. Nagdami kag bagoy. Sa katas sa mabaw mga kabarong. Mabaw mga kabarong ah. Kadriyo, gusto isang kadriyo. Ini pa dong ubos padidit lang ta padidit. Yan. No. Wah. Wasap-wasap na kabaro na. La, masa pagkakamuro la. May manguhayo sa sugod ganyan sa usapay na kuha. Tambak mga kabaro, naglisyo ng ano, naglisyo saka. Burong gwapo, musta mga diha? Nahirapan ko sa kalisod. Goy, nahirapan sa kalisod sa burong gwapo. Nagkong sa di ka diha? Nahirapan ko sa kalisod. Di ba, nagkong sa di ka ulabot mga diha? Guys, nandito kami sa Mount Cambanay. Oh. Wow. Pertinta sa samog isa ka mga kabarong. Tabor kayo eh. Bisod na. Mga kabarong, Bro TV. Bro TV di ka gikan na libang ka diha. Oh. So, gusto kayo paligid di ka, ramabot ka na yun. Oy, dudong gwapo. Ulong na makadya. Bro gwapo, ato rin paligid si Bro TV para mabot na si Ubos ba? Gino lang dug ni diri. Ulong silit. Ini tayong babaw eh. Guys, Bro TV, ligid-ligid ng aginiro guys. Oh. Kanang Bro TV, niguyo pa silod ko, bro. Kaya pa siguro doon rin. Dandahan lang. Baka magaligid. Tanaw ba na sa mabaw-mabaw? Okay. Nakababa na kami ng bukid mga kabarong. Wow. Oo, si Burong gwapo parang wala lang nangyari parang wala na luya. Burong gwapo. Wala ka maluya? Maluya burong gwapo. Darami din sa Mount Di, kuha na siya, gambanay sapa na sapa man eh. Nagadhangan mas burong gwapo sa kikipangita ni ay.
Oh, meron din. Duro di ayo. Oh, na, mga guys. Mana siya takgong. Go. Takgong ya guys ha. Mga kabarong. Ito sudlanan. Mga gwapo, na picture taking ng mga gwapo. Ya, daghan mo kuha. Design. Sign. Oh, bati ni kita. Ako na say kapuan ba. Oh, dira mga kabarong. Mana imong kuha, barong gwapo? Imong kuha, imong gibagat. Ibagat lagi, ibagat. Gibagat na day. Eh, ubay na sa no. Bye-bye na. Oh, ubay na mga kabarong. Oh. Pang ito. Mga kabarong, badon mi uli mga kabarong. Mga kabarong ha. Eh, Murag kuhol no. isabunan ni. Mga kabarong, ato sang lapuan ha. Lapuan sa bubuan. Unod kay mo ni atong ano na oh. Kada, gisok pa ng lamas, mga kabarong. Asa di halos ani? Nagmay, gipido-pido eh. Ano? Wait, dagway bi. Dagway ni Guad. Saya mo kabog. Dili. Bugi ni bugi. Ah, si bugi na bugi. Burong bugi na. Burong bugi. Oh, sila na di bang videohan dia. Ano ni, takdog. Manin si tawag ni sisig ni. Wala halang. Wala halang atak ko ha mga kabarong ha. Oh. Sarap nito. Kasi kulit ano bang man? What's up mga kaburong nara ko. Mga kaburong nara ko silid kilid. Kikilit. Burong gwapo. Kigotom na ka no? Papa, okay pa mako. Ay, bati ni. Mati. Pinaugan. Dapat magsugod. Wow, lami na kayo. Yummy. Ah, mas wala ba video mo? Kamera na record. Ito gamay. Sige, para mo kaya yung gawin. Asin mo. Okay. Nakapay pati. Sige mo kung kay kayan mo. Hindi pala sa kampo. Muro ba siya paklay? May tubig na. Domay laman, mga 5 minutes. Sa mga bro, mag-awa na be. Iya, ngaji. Ngaji pa. Lurus.
Pal, okay ka na, Pal? Hindi tayo. Lamay. O sige nga na kay. Singan. O sige nga si mong gikaon ba? Di lang naglalito kay lamit tayo. Takbong. Hindi mabaho ulit. Dami na sa suman, tagay naman. Pwede ka. Kami na pulutan. Pulutan ka no? Patarog sa kakahong grande. Git. Ako na git. Ay, may ko ni mo. Happy mo kumawala. Ganaan, mabos ko magtanaw nga kusugi ka mohungit ba? Ang ganawa. Pamansin na ba? Kuha siya na ba? Ismail ba? Matukang ika di. Yung kamutabang kuya ka, di ka mamansin ako. Ano to? Ako sa yun, Hindi ako yun. Basta mga kaburong, Basta mga malamig ka. kaburong. Kulot na. Gusto na kami. Yeah, shout out ko taga Danau day. Shout out ko Tatabanay. Salamat. Shout out, Pista Katumoy. Salamat sa pagkano sa among video ha. Please share, subscribe, Borong TV. Sige, bye-bye.